Good morning mga kabalyers o ka-viewers. Mugreet lang ko sa kong igsuon nga kamagulangan namo dito sa Amerika. Happy birthday Glor. Gloria Dalahay. Manginaot ko nga maayo imong lawas o ganang tagaan pa kag taas nga kinabuhi o ayo-ayo mo diya sa Amerika Glor dayon. Thank you kayo sa imong mga kaayo namo diri sa Pilipinas nga kabalo man ka nga ang Pilipinas lisod yung kayo diri. Puhon makaanha ra ko diha puhon kung kaluyan ta sa Ginoo. Og salamat kay Glora nga wala jud kay bukas nga magtan-aw sa mga ba nga sa unsa mi ka lisod diri na nagtan-aw gyapon ka. Og ayo-ayo mo diha sa tanan sa Amerika ng mama Edwin ikaw importante nga maayo imong lawas Glor then tatagaan ka pa kag kanang taas nga kinabuhi og piskay nga kinabuhi. God bless Glor. Ingat sa imong pamilya. Good morning.